maayo buntag sa tanan. Karon ako gisaulog ang natulog adlaw sa isa diya ginado uban sa tema ang pagkabinyalan sa kinabuhi. Gipili sa Dios si Maria aron mahimong minahan sa manlubos o si Jose aron mag-amping kang Maria o sa batang Jesus. Sa kaluoy o kaayo ni Jose, ato makita ang ehemplo sa tinuod na pagkamatalon ang pagpalalipod sa kinabuhi na gasa sa Diyos. Sa panahon na daghang mga nagpasagad o nagusig-usig sa kinabuhi, atong hinumduman na ang kinabuhi panaan o pilihon, o piling itatatiya, nili kundi piniyalan lamang. Niling Santos ng isa, uban sa Virgen Maria o San Jose, pangalaon na ang grasya sa pagpulo at pagsalig sa kabubuton sa Diyos. Palihog ang tanan, aron atong sugaton ang akong manunubos. Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw, maana kanino. Manaw sa kanino. Mga igsuon na itong andamon karoon na itong kaugalingon, aron mahimo kitang takos o galayan sa pagsanmo ni Santos na kasaudugan. Nagakumpisa ako sa Diyos, Mahalang pagbabaw sa tanan, o kanino mga iso, kaya nalawas sa buhay sa unang muna sa pulong sa uhat, o sa wala pagbuhat sa alay lumahan. Kaya akong sala, akong latong sala. Usahan ang mga pagsasampalaya ng mga sa tanang mga angel o mga santos,
o iyong maisod, at inyong angko sa inyong maakot Diyos. Kaluyan ang kita sa Diyos na magkagagahong sa tanan, o kasayuan sa atong mga sala, dahil unang kita niya, nandun sa kinabuhitan. Amen. Himaya sa Diyos, dito sa nahangin. Mag-ampo kita. Amahan na labing balaan sa maksas, amahan na labing balaan sa natanan, sa kahibulungan mong kaalam, ugugma. Gibutan mo ang imong anak, na matawikan sa babae, ug mutubo ubos sa iyang pagdumana. Itugot na mutubo sa ang among pagpambit sa misteryo sa imong pulong, nga mahimong tao aron uban kaniya. Magpuyog kami sa tinanong kinabuhi diha sa dinhi sa yuta, inubanan sa iyang ulay nga inahan. Makasulod kami nga malipayon sa imong puloy-anan sa langit. Kini ang ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahayuran. Amen. Undok man.
kiwat ni David, aron mahimong hari. Ang maong hari, magmando sa tumang makamaalamon o ipatunhay niya ang hustisya o katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Juda o magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Pagalanlan siya ang Ginoo atong kaluwasan. Nagingon ang Ginoo. Kaliabot ang panahon nga ang katawhan dili na manumpa sa akong ngalan, ingon nga buhing Diyos nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Hinunua, manumpa sila sa akong ngalan, ingon nga buhing Diyos nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa nasod sa amihanan o gikan sa ubang nasod, diin ko sila paglagi. Ug anhi na sila puyo sa ilang kaugalingong nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahimpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahimpitan sa kalinaw, hangtod sa hangturan. O Diyos, tugahi sa iyong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magbando siya sa imong katawhan uban sa katarong, ug sa imong mga nag-antos nga anak, uban sa panghukom. Ang katarong lambo sa iyang panahon, ug ang kahimpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kabus nga tao, kung musangpit siya, ug ang nag-antos kung wala gayoy mong tabang kaniya. Maluoy siya sa mapsanon nga kapus, ang kinabuhi sa kabus, iyang luwason. Dahil ko ng Ginoo, ang Diyos sa Israel, siya lamang ang naghimo sa katingalahang mga buhay. Ug dayon sa kahangturan ng iyang mahimayaong ngalan, mapunuon ta sa iyang himaya ang tibok yuta. Amen. Amen. Ang katarong lambo sa iyang panahon, ug ang kahimpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong lambo sa iyang panahon, ug ang
ng kahimpitan sa kalinaw, hangtod sa kahanturan. Palihog manindog alang sa pagtawag sa Santos na Evangelyo. Ang ginumana ninyo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumalan ni San Mateo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Jesucristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose ang iyang pamanhonon, tao nga matarong, apan dili siya puot nga pakaulawan niya si Maria tubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigulag kaniya sa hilong. Samtang naghuna-huna siya niini, ipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug mingon. Jose kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria. Kaya niyang isabag lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyang lalaki ug ganli siyang Jesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Kung kining tanan na hitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, ang usa ka babae ulay magpaplos ug moanak og lalaki ug nganlan siya Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose gituman niya ang isugo sa anghel o ipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilagpi si Maria sa wala pa siya manganak. O ang bata ginganlan ni Jose o Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog manindog.
mayubuntag kaniyang tanan. Kantong nagduka-duka pa, mayubuntag kaniyang tanan. Taghan nila, no? Nindot kayo ang atong tema karon. Piniyalan kita, mga piniyalan sa kinabuhi. Kung piniyalan lang kita, mamatanan kita, kinsa madali ang tag-iya? Kinsa madali ang tag-iya sa kinabuhi? Ang Ginoo. O kita, iya lang isaligan aron maambingan nato ang kinabuhi. Pero, kini kinabuhi, usa ka tao. Siya nag-ingon, ako ang kamatuoran, ang dalan, ug ang kinabuhi. Si Jesus di ay ang kinabuhi. Mao nga, kung moingon kita nga kita mag-amping sa kinabuhi, kita piniyalan sa kinabuhi, buti pasabot, ang atong tahas, ang atong misyon, mao ang pag-amping sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga dili siya mawala sa atong kinabuhi. Tungod kay ang atong kinabuhi, mawad-an og maayo nga direksyon. Mawad-an siya og kalig-on. Mawad-an siya og kadasig. Mawad-an siya og kahulugan. Mao nga kung maglisod-lisod na ganin kita sa atong kinabuhi, ang unta, ang atong una duulan, mao ang Ginoo. Tungod kay siya ang atong kinabuhi, ug kung wala ang Ginoo, walay kahulugan ang atong kinabuhi. Tukma kaayo nga human sa atong santos nga misa, no? Human ako pirmahi dinhi sa altar unya sa dili pa kita matapos sa atong santos nga kasaulugan. Pirmahan ako ang plano sa inyong pag-uo na simbahan. Ug unya atong sugdan ang atong groundbreaking. Buti pasabot, aduna na kita'y plano para sa pag-uo na simbahan. O nganong buhaton man nato kini? Nganong ato mang palikunon o paaninduton ang atong simbahan? Tungod kay dinhi lamang nini maong simbahan kita makaambit sa tinubdan o tinuod na kinabuhi. O kung atong ambingan si Jesus sa atong kinabuhi, magpabilin kita nga usa lamang kakatawhan. Karon daghang mga panahon nga makita nato ang atong pagkabahin-bahin isip usa ka nasod. Sa mga kalisod nga giatubang sa atong nasod karon, nining massive corruption, daghan kaayo kasinatian sa pagkabahin-bahin. Apan, tan-awon ninyo ang inyong mga abay, ang tanan nga nanimba karon din. Lain-lain ang atong gigikanan, lain-lain ang atong edad, lain-lain ang atong prinsipyo, lain-lain ang atong political affiliations, lain-lain kitang baruganan. Apan, dinhi sa simbahan kita makahiusan. Mao nga ato ginambingan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Dili nato usikan ang atong kinabuhi. Giyon sa man pag-amping ni Maria o ni Jose si Jesus. Si Maria, kung tanaw nato ang iyang kinabuhi, o si Jose, no? Minyuuno na sila, doon na sila yung plano. No?
hapit na, mura bitaw og parehas sa San Miguel, no? Nga parokya, nag-groundbreaking na, no? Kay sinayura na sila, no? Giplano na ang nilang kamilyon. Ano lang na tanan? Pero dito nga ang anghel ug nagpahibalo sa plano sa Dios. Si Jose na nakabalo nga ang iyang asawa wala niya hilabti, nagsabak, dili man na ako. Biyaan ako siya. Pero nitungha ang anghel diya sa iyang damgo. Ayaw pagbiyahe si Maria. Kaya ang iyang isabak, anak sa Dios. Sa ato pa, giyon sa nila pag-ambing sa Jesus nga maong pinugdan sa kinabuhi, ilang gipadapling ang ilang mga personal nga mga damgo o ilang itagaan o mas dako nga pagtagan ang plano sa Dios kanila. Mao kana ang hagit anang kanato mga igsoon. Usik-usikan nato ang atong kinabuhi, sayamon nato ang atong kinabuhi kung dili nato siya puyan sumala sa kabubuton sa Diyos. Daghan kaninyong mga ginikanan dito. Sayang ang pagkaginikanan kung ang inyong pagkaginikanan para lang maka-eskwela inyong mga anak o matagaan sila kung maanong kaugmaon. Pero sayang ka na, kay kulang pa ka na. Ang pinakamahinungdanon na papel sa ginikanan mao ang paggiya sa ilang mga anak na mahimo sila doon sa Ginoo. Kay mahimo man sila ng mga edukado, malampuson sa ilang mga kurso, pero gamito na ilang mga kurso sa pagpamintaha o pag-abuso sa uman. Di gihapon maayo. Magtuuta na, Bishop, kung naalang ni kwarta, milyonaryo lang ni, no, dako lang ang naalang ni posisyon sa katilingban, naami gaho, no, naami sa lapi, inila kami, malipayo na kayo na yun kami, automatic, pero dili kayo mag-exude. Imagine nimo kanang mga tao nga involved sa graft and corruption karon, no? Asa man yung TV? Kanina yung TV, no? Gamay na siya. Pero kadtong mga nangurakot, pwede sila mo paliton dako kay nga TV, di ba? Pinakadako, kaya nila paliton. Pero ganahan ba sila mananaw sa TV na sila gihisgutan? Dili ka malipayon. No? Nagtuo ka nga kung kanya ang ilang lamesa, kini ilang lamesa, dili nila kaya punon matag pangaon sa mga pagkaon na ilang paborito kaayo. Kaya nila. Pero wala kay appetite, wala kay gana sa pagkaon tungod kay na-stress ka kay ikaw gilakag sa balaw. Na kay mga luxury cars, pila ka milyon kana ang kantidad. Pero dili ka makagawas-gawas o mag-drive, nagawas mo. Mas maayo pa itong nagsakay sa tricycle, nagawas mo. Pobre, pero doon ay dignidad. Muna nga, bilig kaayo ko sa mga mag-uuma. Nagipa-eskwela nila iyang mga anak, isang unsa kalisod. O wala sila mamintaha sa uban. Wala yung ilang kiyatakan ng mga tao. Muna nga kamo, mga kabatanunan, no? Proud mo na di mo pulihon tungod kay ang inyong ginikanan matalo. Bisa dili kayo dato, pero matalo. Gibuhi sa maayo na paagi. Mao nga mga igsoon, dili kita bubiya sa Ginoo. Kabalo ko kadaghan sa inyo dinhi gikan pa sa layo ng mga kapilya. Alas 2 pa siguro, alas 3, no? Naghinay-hinay na kamong pagbaklay. Nganong habuan ninyo pag-anhigin ni, kay kabalo kita na kung wala ang Ginoo, sayang ang atong pagtikat sa atong mga basakan.
Kung ang atong mga basakan, mga banlas lang, no? Wala. Mga pilihan lamang kita. Mga batangon, ayaw ninyo usikin ang inyong panahon. Ayuha ang panahon, gamita ang panahon sa pagtuon. Ayaw diha sa social media. Kanunay, gamitan lamang siya kung makatabang siya sa inyong pagtuon. Sa inyong mga panginahanglan aron ka mumutubo diha sa inyong kahibalo. Ayaw paghulat nga matigulang ka ay ka magbinutan. Nindot ka ayaw nga batanon pa ikaw, buutan ka na. Because you will be an inspiration to young people. Ayaw ubaa ang imong kaugalingong kinabuhi, pinaagi sa mga bisyo. Ayaw sayang. Kay imo ra kining basulan. Ayaw paglipay-lipay sa mga kalipay na imo rang basulan. Pagsakripisyo, tungod kay ang sakripisyo, mamunga sa usa ka malipayon nga kinabuhi. Mauna, nindot kaayo ang atong pagabuhaton human sa Santos Misa. Mag-groundbreaking kita. Buti pasabot, maghimo kita, magtukod kita sa usa ka simbahan. Tungod kay nagtuo kita na ang Ginoo lamang mauli maghatag og kahulugan sa atong kinabuhi o magtigom kanatong tanan bisan sa atong pagkamanaglahi sa baruganan o estado sa kinabuhi. Apan ang Ginoo kayo mao maghiusa kanato. Kabalo ba kamo nganong gipili dinhi sa inyong dapit ang inyong patron si San Miguel Arcangel tungod sa duha ka mga importante nga mga butang sumala sa among pagpakikinabi ni atong mga leaders o mga katigulangan. Ang San Miguel sa una, dapit nga kanunay adunay encounter sa EPA o mga sundalo. O ang mga tao anaa kanunay sa kahadlok. Anytime mupakwit ka, naasa ka walay kasiguruhan. Kamong mga hamtong din, mga ginikanan, mga lolo o lola, kabalo ni nga kasinabihan. Ng imong mga binuhi, imong biyahan. Ang imong balay, imong biyahan. Tungod kay peligro ang kinabuhi. Ikaduha, ang kanunay pagbisita kaninyo sa baha. Anaa sa kahadlok. Kung anaa kita sa kahadlok, walay lain atong hawinan. Ang Ginoo lamang. Maunang gipili si San Miguel, ang protector sa katawan sa Diyos. Gikan sa mga kahadlok, gikan sa mga kaaway na muguba sa atong kinabuhi. Mauna atong ipadayon ang pagpalingon sa atong pagtuo. Samtang atong paligunon ang atong simbahan, ang atong building, ang simbahan, paligunon sa nato ang simbahan na mao ang katawan sa Dios. Ang iyang pagtuo na ang Ginoo lamang ang tinubdan o ang kinabuhi o kitang tanan, iya lamang mga pilihan. Amen. Palihog manindog ug atong ipadayag ang atong buong pagtuo. Nagatuo ako sa Diyos na Pagkakong sa langit, magbuhat sa langit sa iyong kung sa dalang mga magika at dili magika. Nagatuo kami sa usapan nito. Si Yesu Kristo ang bugtong anak sa Diyos. Di anak sa Ama sa walang payag-katuligan. Diyos gikan sa Diyos. Kahayag gikan sa kahayag.
Matuod na Diyos, gikan sa Diyos na matuod. Yan ang pilipinuha. Usap kinaiya sa amahan. Pinaali kanaiya na mahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, ug alam sa atong paluwasan. Ni kadakong siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya may lawas gikan ng Maria, nga ulay o mahimong tao. Tungod ka nato, ilansang siya sa krus, sa subong ni Poncio Pilato. Nag-angko siya, namatay o iluho. Sa ikatulong kaadlaw na banaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misakas sa langit o nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubanig siya ang ipayaon aron pagpapong sa mga bumilog sa mga minatay. Kung sa ilang inanilan, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang inuog ang pamahatag sa tinabuhi. Nagalikan siya sa amahan sana, duwan sa amahan sana. Isimba siya ang himay, o bisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko, o Apostoliko nga simbahan. Nagailangan kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapamot kami sa pagbanhaw sa mga lawas, ug sa nilabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Si San Jose, misalig sa Dios taliwala sa iyang kahadlok o iyang ipangasawa si Maria. Magampo kita sa amahan, nga hatagan kita sa kadasi, sa pagtuman sa iyang kabubuton, sa matag pagamuyo kita mo imon. Tuglu'i kami sa imong paagi, Ginoo. Tuglu'i kami sa imong paagi, Ginoo. Nga ang simbahan, uban sa pangamuma sa balaang banay sa Nazareth, magpadayon sa pagpanalipod sa kinabuhi o sa tanang binuhat sa kamugnaan, mag-ampo kita sa Ginoo. Tuglu'i kami sa imong paagi, Ginoo. Nga sama ni San Jose, ang atong mga leader, mahimong malumo o matinud-anon sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Aron, ang ilang mga programa o proyekto makatabang sa kinaiyahan o sa katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Tuglu'i kami sa imong paagi, Ginoo. Nga uban sa pangama ni Santa Maria o San Jose, kita mahigmata sa kadaot na atong nahimo batok sa kinaiyahan ug magbag-o ngadto sa pag-atiman niini, mag-ampo kita sa Ginoo. Tuglu'i kami sa imong paagi, Ginoo. Nga dili kita mohulong sa pagsangyaw sa kamatuoran, nga ang kinabuhi dili hunggasa sa Dios ug kita lang ang pinialan, mag-ampo kita sa Ginoo. Tuglu'i kami sa imong paagi, Ginoo. Nga ang mga nangamatay mahiuban na ni San Jose ug mula ang Birhen Maria dito sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Tuglu'i kami sa imong paagi, Ginoo. Niya sa kahilom atong ipadayan ang atong personal nga mga pangamuyo. Langit ng Amahan, samo ni San Jose, ugula ang Birhen Maria sa Nazareth. Himo ang kaming matinumanon sa imong plano, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihugin ko, dumatong ang lamon ng ating mga hari.
Mga igsoon pagampo kamor kining ako inyong sakripisyo. Dawatan ta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Tawagod ka sa iyo ang sakripisyo likan sa iyong mga kamay. Alam sa bagay, paniwala sa iyong alay. Alam usab sa atong kapusalanan sa tibuok niyang santos na simbahan. Ginoo sa among paghalad niining mga gasa sa pagpakipuli o pagdahi nangamuyo kami nga ang among pagsunod sa paniingnan ni Birhen sa Birhen sa Nazaret makapahimo kanamo nga balaan o makapahimuot nga sakripisyo kanimo. Kini among gipangayo inaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kanimo. Manaa sa amin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ang kayo at sa iyo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amen. Labing santos nga mahan, alay gayon nga sa kanunay maghimaya kami sa imong ngalan, ug magpasalamat kanimo niini kasaulugan sa mahimayamong Birhen Maria. Sa Nazaret, gidawat niya uban sa pagtuo ang mensahe ni Gabriel, ug nahimo siya nga inahan sa imong anak, nga imong gianak sa wala pa ang panahon. Apan karon natao ni ining kalibutan sa panahon aron mahimong among manunubos ug among igsuon. Sa Nazaret usab, diha sa mahimong maong pagpakigiusa sa imong anak, nagdumalag siya sa pagtubo sa simbahan diha sa iyang anak, ug nagtulog siya kanamo sa masigang panitingnan sa iyang kinabuhi. Sa balaang balay sa Nazaret, iya unang tinunan sa iyang anak. Isip unang tinunan sa iyang anak. Gidawat niya ang Ebanghelyo. Giampinan niya kini sa iyang kasing-kasing o gipabalandungan sa iyang una-una. Sa Nazaret usab, kining labing putli sa mga ulay. Hiniusap kang Jose, ang taong matarong, sa dili mabadbad nga bugkos sa gugmang putli. Nagdayo siya kanimo sa awit, nagsimba kanimo sa kahilom, nagtahod kanimo sa adlaw-adlaw kinabuhi, ug naghimaya kanimo sa iyang pagkalam sa iyang banay. Karon, uban sa tanang mga santo sa langit, nagadayi kami kanimo sa kanunay, pinaagi sa walay hunong ng pagpamit.
Ipadala ang iyong Espiritu aron pagsantos di mga kasa, aron mahimo kini anang kanamo, nga lawas o dugo ni Jesucristo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, ikuha siya upan, ipasalamat kanimo, mipikas, o mihatag ni ini ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawatan kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, bikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap. Nihatag ni ini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawatan kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iulaan ng kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Sa kamatayan ng pagkapanahon ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nilipan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip, nga ngayon nga moatubang ug moalagan kanimo. Himuanga kami ng mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiu sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahimpit kabilya sa gugma, pabaniliyo among Papa, niraon among obispo sa tanang mga pari ug imong katawhan. Hinumdumi sa among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Daga silang tanan sa pagsudlong sa kahayag sa imong naon. Kaluoy kaming tanan mga kaming angayan nga makaambis nga buntunhay. Uban ni Maria nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kawaday ug amoy kawahimayawan kinaagi sa Kristo imo ngalan. Pinaagi ni Kristo, umanong dihakan niya, ang tanang pasilong hinaya, kanimo Diyos sa mahal, nga makagagahon kauban sa Espiritu Santo hangtod sa kahagturan. Maghiusa kita karong pag-ambong ngadto sa Amahan nga maabot na unta ang iyang gingharian dinhi kanato.
Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamog. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Pugsibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw ang buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panagigsunay. Mga mo kini ang kordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kitang tanan na gidapi alang sa pagkati sa imo.
Palihog mo ninyo. Magampo kita. Amahan nga labing balaan sa tanan. Sudunga nga maluluyon ang imong gilig-on sa sakramento, gikan sa langitnon nga paagi, sa paniningnan sa bulahang Birhen Maria. Maningkamot kami sa hilong sa pagtukod sa imong ingharian, dinhi sa yuta, o makapahimulos kami sa iyang kahimpitan sa langit, uban sa imong anak, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manghingkod alang sa mga pahibalo o pasalamat. Ado na usab kitay nadawat nga donation para sa ato simbahan gikan kang Mr. and Mrs. Paul James Ogot and family 10,000 pesos. Maura ka to daghang salamat. Before ato final blessing, pasalamatan nato pagbalik ug dako ug sa makusog nga palakpak ang atong mahal nga obispo sa iyang pagharap sa labi na sa pagharap. So, humani ini, doon na kita'y groundbreaking. So, napay picture tigil niya kagyot. Tapos, ang gusto mag-bless, gamay, samtang nagandam dito So, pwede na mag-bless ng bishop, kay para magpagandam dito. Pag humani, kung mamuli dayon, kay ato tamag, groundbreaking para kabalo ko murag last picture nato ni na si bishop na naapa ang tipong magsimbahan. Kay, posible, next year, pag human nila ang mga detalye, pwede posible na magkaman ang magpapalahin ang forma. So before ako padayon, buot lamang ako pasalamat na sa tuwa, labi na sa mga tao na involved niini. Sa sinugdanan, doon ay atong gi-create nga komitiba sa construction team. So, para makabalo mo sa history, sa dagan, diya sa atong parokya. So, nag-una din niya, bisita, sila Bishop, uban ni Sister Celeste, manang kabalo siya sa atong history niya, labi na sa parokya. Uban sa mga visit lang sa officers, ug nakakaroon din niya nga kabahin sa paghisgot sa plano sa atong parokya. Ug uban nato ang atong mga lain-lain nga mga opisyalis sa atong simbahan, labi na nga atong engineer ug ang atong architect. Napaka diri si architect Harin Asabido na diri. Kita ko na naman. Nasa rin? Wala. Yan siya pa sa mga pas. So sa sinugdanan, so ang atong team, o si Engineer Laurenti, na ba din? Engineer Laurenti. Pasiwala sa kabot. So, sa sinugdanan, doon natin tayo team, uban sa atong PPC. So sila nagsugod sa plano ang atong simbahan. Sa inyo nakita, na-present, permiro, ipakita sa atuwa, ang atong gimugna. So, kinahanglan yung proseso na napoy namugna kalain kaduha uban sa atong engineer nila architect. O sa katapusan, inubanan kini nga pagplano daghang kayo involved nga mga tao. O ang nagtapos ni ini mao ang atong architect sa atong diocese karon sa Krista ni sa una mao si architect Richard Talisig. Nakakaroon sa likod ato sa latagan sa patindog architect o mali sa sakrista ni siya o tao pa ni siya pero tingin ako depende kung may makadungog yun niya so kanisa ang process sa pagbungna nagsugod sa atong parokya ubanan ni architect Haren ubanan ni engineer Laurenti kitabangan o gitapos usab ni architect Richard Talisig ug mao na ang resulta diha sa atuha nga simbahan. O pinaagi ni uban sa giya ni Sister Celeste labi na sa team nato sa atong diocese o with approval sa atong mahal nga obispo. So dili sa yun, ang pagbugna palanggani sa plano sa design, daghan na nga mga tao ang na-involve. Tungod kay, kini nga proyekto, dili man ni sa pari, dili man ni sa obispo, dili man ni sa engineer, dili man ni sa architect,
Kundi sama sa inyo ni Bishop Ginaya, plano man sa Ginoo alang sa katawhan nga iya gusto nga isalwa. So, plano ni sa tanan. Kaysa una, kung wala pa rin nga komitiba, wala pa construction team, pwede lang kung mag-vote. Di man si Bishop makapalagili, di man siya makabalo. Para sa unang panahon nga, ako na sinati ngayon, magbuhat ka. Pagtanaw na ito, haligi, lalim ng tanaw. Bubo na ito, pikas isip ko na sibog sa kilid. Pag ako sa ito, medyo makot mata no? Ato alisdan. Di ba yung ana ato kasi natian? Tinoon nili. Gano'n nagkahuna-huna mo magbago og simbahan. Gano'n wala. Sa primero pa na ako pangutana sa inyo. Nangutana ako kung sa gusto ninyo magbago o mag-renovate. Gano'n yung tubag magbago man? Kay? Para maisa na pinilagas to Bishop kay natagam na sila nga kada lain na pare, sige renovate. Kunya pagkatapos, sige tagdog. Hangtod karon natagdog gihapon. So mo na yung wisdom, o mo na ipasabot nato sa Bishop. Tinuod, daghang ka nato nga nawala na ang pasensya tungkol kay dugay. 2 years na kita nagplano nga magsugod. Pero mo nang gingon, dili nato sundon lamang ang plano sa tao, kundi ang pinaka-importante, ang plano sa Dios. Kay kung iya ni sa Ginoo, dili siya motugot nga dili matuman o dili mahuman. Pero dili nato unhan ang iyang mga plano. So karon niabot ang punto nga naa na kita sa pag-groundbreaking. O pagkita nato simbahan, bisag kinsa masatisfied kita o ganahan kita. So bisan isa ka nato, bisan niyo na nagluya na usay mo hatag 20 na lang, 50 na lang, usay dili pa gayon. So karon kita na mo nga nanikamot ang tanan o kabahin ka na siya sa proseso. Kaya sa ato kinabuhi, nabitaw inspired kita usahay, kaya sa kita, dili malipay, usahay, luya sa kita. Mausap na ang nagihan nato. Pero ang importante, nga wala kita muundang, o wala nato, wala natong pagtuog, pagsalig, labi na sa giya, nato karon sa atong diocese. Nga, bilin sa atong mga obispo. Kabisan kinsay mapuli nga pare, ayaw mo kabalaka, dili na na mausap. Tinuod na Bishop, makasure din ako. Kay kung sub ko, kay kung gupon kini, si Bishop na mismo ang mahunay sa ayang gisulti. Mo nang ako ni Sally kang Bishop o sa mga plano karon na dili na gina sa mausap. Once mapirmahan ni Bishop ang plano karon taon-taon, dili na mo bisan ang pare kinsa mapuli. Wala gid siya mausap niya bisan usa nga maplano nga. Ay gining tower dili bali sa ato dito. Wala na yun. Kay, niagi sa sakto nga proseso, aprobado sa tanan, aprobado sa atong obispo, o lamaw sa tanan, di mabalandungan o giampuan ang tanan plano. So ako magpasalamat, una ang architect Hari Acevedo sa paghatag niya o panahon kay dili sa sayon nga magmugna og mga ideya ni Engineer Laurenti o ni sa diocese labi na pagtapos nila nga sila na nagtapos sila Sister Celestine o si Architect Richard Alisi nga nagka-come up kita in final nato nga design. So, para sa kasayunan sa tanan, mao kini ang atong nakampot diha sa atong parokya. Ug unta, dili kita maluya, magkanunay lamang kita paghatag sa suporta dili na sa pinansyal, kundi sa espirituhanon ug moral nga suporta diha sa matag usa ka nato. So sa makausa, daghan ug daghang salamat labi na sa mga Vista Plaza officer sa tanang kapilya, bisan tuod dili sila sakop dinhiya literally nga nagpuyo, pero kabahin sila sa paghatag labi na kada bulan, bisan ginagmay sila abot sila mama kay 20-25 dipindi sila mahatag kay kabahin sila kay Mother Church mani o natong simbahan kanunay sila nitabang bisan tuod ang ilang kapilya tabangunon, pero sila mismo nitabang. How much more ang taga-sentro nga ato kini pagapuyan ug dinhi kamo magsimba kanunay. So sa makausa, ato ang hatagan ng Dios sa makusog nga palakpak sa atong grasya nga nagawat ko lagi na ni Mama. So
So, isa ato buhaton paling sa katong komentary ang atong ritual para sa pagpirma pasabot niya na ang pag-approve niya sa atong sipa. Basta na kayo gusto rin naman siya. Salamat kay Father Buboy sa maayong na pagpasabot. Ini ang prinsipyo sa construction. A well-planned project is economical. Ang maayong pagkaplano ng proyekto walay usik. Nya dili ta magbalik-balik. So ini ang plano respetuhon sa sunod na pari. Kung in kaso dunay mga ginagmay nga mga usabon o dunay usabon, dili siya mahitabo kung walay proseso na susama sa atong giagian. No? So, dili man yun siguro matapos ni Father Boboy kini maong proyekto. Pero, akong ipasalig kaninyo na ang pari musunod sa plano na sumana sa atong nasabutan. No? So, padayon kita sa atong pagpaningkamot. Kini inoon na proyekto kung tabangan din nato. Labi na kung naay mga tao na makakaya. Ang ilang pamilya o ang ilang clan. No? Basta na naibili materials. No, ang kunong-kunon lang kada poste, no, dili makaya na siya bukat, no. Kung kadtong mga gipadalaginan, magpaampit kayo niini. Kay kining tanan gikan man sa Ginoo. Usahay wala kitay ikaambag nga dako, pero naay uban sa ato dinhi nga dunay mga kaila na dunay kaya. So mahimo po ninyo sila ang yoon. O doon na may mga paryente na nagpuyo na dito sa laing dapit, sa laing na nasod, mahimo po din mo sila hangyoon. Kaya mahimo kita o maayaw nindot na solicitation letter para ni maong proyekto. Ako nang pirmahan ang inyong, ang atong plano sa usa ka bag-o o maanindot na simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios na magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.